guys, welcome to my YouTube channel, Steven's Vlog. Nakita ko sa akong dapit sa akong shop guys sa Triangle kay nagbangga diri nga kon. Kanan ang tanit series kaning Fiskar o gang auto pick up. Ara guys. Nagipagawang guys. Dumbulan sa putol nga Fiskar ang puti nga pick up. Nagsitol karon ng arte o ang driver sa isig mga sakyanan. Na traffic dito guys traffic. Pag sitol pa nilang pagkabangga